Maayong buntag sa tanan. Di ako sa Antipolo. Uwan dari. Wala. Madapa man imong palidya do. Kani ba imong palidya madapa man eh. Dano, daghan na ba bunga? Maadto dira sa Antipolo kay mura pagkaog na askuan. Alis siya. Pero dari door ra magkag city. Alis siya kay ang lado ang pagtagbilaran city. Pila pa masay do mo to Robinsons Antipolo? Gis. Ha? Gis. Jisra. Ha, maayo di ay. Naribayan? Halag mga kuan nang sakan sa atop. Yung mga pabo na hana. Pikas atop. Pila man nagabok imong gihaw do? Kamu na rin. Na may isa, duha, tulo, upat, lima pa man sila. Oh, di man nagigagtan. Daghan ni pabos dudu dari. Ilaria. Happy mga manok ka magbuod ah. Shout out kay kong Rosalie Mayora nga marapag nawag manok. Dadali al dudu daghan. May mga bantam. Ayaw ang mga pabuha kay nanakas. Aga sa dama isa nga gihagtan do marihawon do. Dako man ang makarni na. Beto ko kung sa ibaba ko no. Na may bahay lagi oy. Mo po kong bingbingan sa atong antuon. Halag mga pabo manuhak manuhak ka sila do di. Tuhakan tara ni kadugazan. Ninginit na. Ha? Pang? Sa tawag? Tukoy oh. Tukoy oh. Pila ka pa nga sa kabok og baligya. Pabo lang may manilitsonon. Dahil pa yung mga siniling. Darbe, dari ilang tamasanan. Kay kuha na rin, overlooking. Ang gabisaan si Limuel kay nag lago na rin sa Antipolo. Nagpa kuan ko nagpabukid. Maadyo man dara sa bukid. Kay perskog hangin. Krrrk! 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 Hala to daghan. Kau daghan dere do. Ha? Daghan na dai mo binuhi di ay. Kini mo. Hala. Kalingaw rin ni ngani. Kini mo. Pagkampat din sila, bawa klaro ko doon. Hani ba nang ibang tuwa dani? Mo sa kaning init ta ganahan kaning uwan man butag sa zoo. Kapag ubos wa pa man uban. Ang nas kulungan lahi po na. Mga laki. Uban, wa man lang sa ka. Kailangan ko dari kay mura jud naas. Kuan. Puti. Pero doon na magsidad. Jis rin pamasay og mo sa Robinson. Antipolo. Uy, biyabas. Ilaw pa man. Ha. Ilaw pa. Di pa na siya madaog um-um. Hinlo na. Maadyo na rin tamasa ng mga gabi eh. Tapos kang kapatas eh. Agila mga kapatas tayo gibang putos. Hadag og kawaton. Tapos buhol ka di man pangpuston kay bisakin sa ramay makuha. Dari, pamuston. Kaya dagang kuan dito. Kuan to ah. Lasang. Ha? Dagay lasang ni Antipolo. Basin og naada na yung mga putjukan ba? Mamuhag. Gatos kalay muil gi. Gipuil naman ko sa ilalim muil. Ag makitaan puro sakyanan, mga tao daghan. Dari okay ra kay naatas bukid. Ito na. Nagtadtadas tudo. Birthday mang dudo karon isang ika 34 katuig din sa kalibutan. Klok, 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 klok. Klok, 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 klok. Klok, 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 klok. Tukoy oh. Tukoy oh. Di mo to oh. Tukoy oh. Wadto ko sa ila bingbing. Ako haon. Kuha ko na siya. Huh? Uy, naman yung taliksik na pud. Duha ka bata, iloilo pag duha ka bata. Ang kaaban si Kuy Kuy, ulitaw na. Ano na? Tapos ni. Uy, kang biyabas, dari mi gabi eh. Kamas-kamas, kangit-ngit na. Agi. Namunga tayo ng mga manggahar si Agi Kuy no. Harap na. Katong nasiti mangga pa, injamin ko na no. Andiyan yung uli, dahil nila po Asa, motor na. Og magtricycle, dahil ko, eh, magtricycle dahil eh. Lagyo. Ladyo pa? Oo. Di sa bato nang hanang na motorcycle ko eh. Dani. Ora dito. Pero eh. Na, ni taliksik na pod. Uy, klaro ning langit. Hoy! Hello. Shout out sa taga puti. Gwapa. Sa bangga, kayo patay ligo. Ano? Arkahamis manggod. Ah, sana. Imo na tindahan. Oy, wag ang bayad dito sa ibabaw. Di sa gagikan. Ano ipon og nagwapatag? Dakoy ko na rin. Ha? Edit ha. Daya mo silingan daris puti. Nga gwapa. Kaya na. Hello, good morning guys. Lawa ra ba ko yung parati? Diyan. Ala imong iwatro. Duha, matag pangalan. Do, do pag ikatulo. Ikaw sa una. Wa ba- Ikaw sa una. Man. Bago kumudugang katulo. Taman. Ha mag imong papa. Ya ya. Namasayro kaya? Oh, na tricycle na. Ah. Bakit uwi ka na? Hala man yung tricycle. Mo to ni sila Kuya Joy dapit. Balik paganda. Tara pa na biyahe na sila. Biyahe na. Tricycle. Ato lang Kuya Joy. Pagmatid bagara ko. Muhatod kaya? Aja. Patay-patay ko sa motor. Uy, mga tricycle na rin wagi. Uy, tricycle na rin ko lain. Lagyo lagi. Okay. Ka? Di ko mahal ko. Kaya patay-patay magha. Patay-patay lagi. Kapon, kapon. Dan nag-parking di ha, kaysa kanay. Malakaw na lang magkukuy. Sunuhan. Naman ta. Tricycle lang ako para safety. Ah, sige, salamat ya. Ato ko nung ilaro doon sa. Ato na siya. Sa birthday. Dodo. Kuy-kuy na hawagan sa kuy-kuy ang bata-bata sa una. Parang nabuha pa to kaaso. Dali arag panahon. Anzaan mo mulusot ni Bingbing, anza pod. Hindi na mag Santorini pila. Ah, Santorini. Santorini. Diya i kuan. Halag mga santo, larghana. Tudlo ra man. Nanghagbong ramin danhi, o nila panguhaan, ang halata. Nana, nga mga santo na. Magkalata na nga itim. Ano ko, aaslam tingali ni ka, panguhaas mga tao. Santol ba na? Maulagay, santol di ay. Ang halata man. Sayang raman. Baklay mas kuy-kuy. Sa magkalatas kuan, ubos na nila. Pataas. Ay, dali, murag kapit-kapit na sa kuan, highway. Huwag ka naman mo baklay, kung ka-exercise pa rin sa buntag sa to. Eh, ano ba ni? Ah, di pa di ay na. Tumungtagpang pa. Ah, nanggilakaw mo din sa una. Katong nang ato nga tos ang nato mi sila Kuya Adjoy. Kami riya naglakaw man mi. Sa pero akong giagian di ingani kasagbutan. Ah, dito. Kasagbutan to. Hala ning uwa na. Agta sikilan lajo lajo pa. Pa. Hala ning uwa na. Ito lang tayo. Hala ning guli nimo kuy. Nandiyan na ligo lang. Maliw ka sa uwan. Kana mo na siguro na di pa. Hi, hi. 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 Oh. Ilham mo tag vlogger mo dag. Na. Magdaag tripod. Pato tong gamay kamera kay di mailhan. Ganun tripod tada. Saan na ito ba ito? Lasok-lasok pa ni koy. Lagi. Madala magnahi. Kuan. Nahadad ka mo tong isang motor ni ado kay magpatay-patay man kuno. Ada nga graba na kulbaan na pa ko gabi kay aga mong isakdan. Murag mag gabuan og isang tricycle. Kay ara kadangog. Habe dahalak mala awli go lamang koy. Bali ko kaliko. Libot. Muro, ini mo sa kay gusto tricycle mo unsa mo kung ining mo ko sila. Kuya Joy. Kuan. Pastry. Pastry. Katuod man ka ka. Oh, pangihanang namo ko sa mura ka na. Ah. Hindi. Iba sa na dito sa kuan. Ah, sa ilang Kuya Joy na. Ando dito sa bahay. Pwede man to. Ah, oo. Pastry. Mga nang kadutos kanang naay kuan. Medyo pa. Kakaw pa ka. Okay naman dahil po. Magdagan naman ka kuya ng huli mo. Sure ka. Diyan to, kada sa mga tricycle na dapit. Maadyo rin dyan rin dahil service. Kaugalingon. May motor, di ba mag-motor? 100. Dagang ko na, rambutan. Dagang hinog, bulig-bulig. Aboy biyabas, uy, kang biyabas. Yung hugra pag ilang biyabas, ay sila mo kang biyabas. Ah, nagkuha na, nagkuha na. Sila man. Grasya maning uwan. Abi na ba yung parking? Hala ko ilang. Asa man dapat ang parking hala ko eh. Nilibot kami. Murag agam magibaklay. Adto nas ko an puti. Diyan mga tukas putlong kam. Unsa mga tukas kam baha. Ingana na. Oo, pa di ay, di haras kuan. Kuan. Ubos sa eskulahan ko eh. Kaya libot-libot man. Namasa na lagi. Kapag kay ganahan, ang init. Ato, Chat sa kunos mga di unsang Hala, street, kumukuha. ila ko, Jay. Kumuko ka online. Wa mo dude. Chat naman ba? Di ba wa mo man ni di tangan Chat ko ano? iPhone. Dara kong bingbing. Ang ginukahilak ko na kong hapit. Hala! Ang agay. Dito mas ka nang nailain na magyagay tricycle. Di sa naman isa di mo Di ka na mas tumuwi nga na. Nikulit naman. Na may resort na. Di sa di mo giingan. Ingan ko nga naas ko anraan. Kanang nailasal. Unsa? Lasal basta sa Lasal sa pastry. Ingan ko. Ganis nagsisa ni at sa Ringliko man ko. Wala naman ni mao. Gi isuta ang ta ni may nganong gano man. Di, di mo ko nga. Ibalik lang mo ko sa parkingan sa tricycle. Nangatahan ako rito. Ganyan mga kuya. May alam ba kayo na pangalan ng Aris? Yung ano, yung Forman. Tapos Oo, kilala ko yun. Katong laki ni nga man. Oo, kilala ko rito. Bisaya man. Mazo galit kagihatid ko. Hala ka. Katubaan sinabing. Mato na mi guys. Ate Malog si Bing Bing. Mato na mi sa kanang naay. Naag sila guys sa ano, Banaba. Ha, saan eh? Istrita? Sapphire. Para di ko makalimot. Lasal. Sa fire lagi, Lasal. Sa fire ni. Nakalimot naman ko. Nanawa ka. Hani mo to na yung amethyst naman itong naingon. Likas. Wala ko hatod sa padulungan. O gini, ini kong sa fire. Dari rito. Napay mga emerald nga na. Mawa man ibutan ni sa antipulo. Dako man yung antipulo di ay. Dito ba ya? Lahira matataas puti. Kaya di man ta mawa. Wa mo tas puti guys sa man da. Unsa mo may dang pa dong? Aw mag tricycle naman dong. Ang tricycle naman. Nangawa, alam si Bing Bing ulit antipulo. Nawa, umi guys, gagi. Sama kaya to. Hala ka, Bing. Iya, pag tricycle driver ka tuod siya. Kuya nga, Hindi ako man di ay. Bing, magdada naman tingali niya. bakit may Dig in naman tingali na. Hindi, uy, hindi. Baka sa Wala naman tingali na kasumpadan. Ay, ito na talaga yun. May mga tubog. Ba man dari ni agi gabi eh. Bahay, wala to. Kita ko. Lagi ni mao. Talaga to. Yun na, nagabay, nagabay. Hala. Punta na sa ko. Huwag daw. Nana. Lagi, ano mo, ni? Wala ko, miss ko ganihan. Nakalimot. Ko dili ko makalimot lagi. Ay, may tae sa mata ko. Gagi! Hindi na to eh. Kaya, alam ba siya? Ay, kakilala pa sila ng Ria. Sa doon. No. Kaya siguro patauan ni. Basta na ang bugtong iat-at ni guwan gani ha. Baka dun pa sa dulo. Pagpadong na ho, nawa ako. Pauli po, nawabod ni. Pauli na wa gapon di kasi banturon ni Ilaria kay lik wan. Yan. Ina kuno kay labas siya. Ano yan? Di lalim ning di tatagan antipulo mawa dita. Okay natin si Guapa. Labing binggi ah. Nagsibimbing ka nakaabot og Manila nakagupa naman. Char. Thank you. Nagaha buhok mga mag kinatkatagkuan. Uhol ang mahay na ko ang buhok. Madyo na pahilabti di ay. Mo lagi na kay arte. Naputi na ka bing. Eh. Hanay mo sabon bing. Hanay mo sabon. Kuha magandang tubig dito no. Karang nai. Manila water nawasa.